Tibag be. Huh, hi bata ni, hi guys, maayong adlaw ni tanan, labi bata daring ka aliwaros kat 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 mas lamisa. Kining lamisa kananan, kining lingkuran na lingkuran la atos lingkuran ang dali. Kay good girl bitaw ka. Dali na, good girl magkahaan sa di maminaw. Ikaw sibog. Kay dami ra rin man ni guys diya. Dasang adlaw ka nakapalit Mr. Rigman ni balig sa kagato sa guban kipang habhab na. Pero kani amo ning ibutang sa latik, wag himo mig pinyato. Pero wa pay lubi, saka sa lubi dang. Adoy. Doy, oh doy, sa ibig lubi taon, maluoy kasi mo mangmanghod. Nangibog in taon og pinyato dong. Si Miloy ray papalit og kinugay. Ano ni siya? Aron lami ana. Kini ato ning kuhag panit tuktukon. Kuhag panit kay parat-parat na dya. Kanang Kuwag isa ka plato bikaw. Hugasan gamay. Ana agi mami tiri likod. Nanghunaw na lagi ka, kumot-kumot pa kas kunot sa baboy. Nangunaw na ko ng alcohol gali. Adyo jukog nga na adang. Nangunaw lagi ko. Ako kay ang huna naman ko nag-alcohol pug ko. Bi di lagi masakabi. Adyo nga na good. Huwag kayo masyadong mga. Tabang rin. Tabang panghunaw sa tire. Kita ko ni mo nangingog. Ay, nangingog mo ka baguhay ta. Wala lagi. Ha, jama-jama. O, milingaw na ris bay guys. Aw, aris pag Bena lagi sa kalikuran ni madagdagan na titila. Na. Grabe ko din. Patay dun. Ilan nilagpot man? Madagdag ni. Dagdagan pag Kaya pa magamay. naman mo na rin mga panit. Ako na po'y pasangin lan nga ang gitara nga gaho. Na, hup dyan ra. Ana dyan siya sa galip hujop. Diyan mo pa luto nga kahangip den ra. Nilagan mo sa baboy. Wala akong batis trabaho. Kami na sa sante. Iyaw. Oh, Uy, masam tumaganay. Kwanto inja na tanong sa ibabaw ray. Ilag ate Joshua. Sige, nanubo na nay. Ay, pananan na to rito sa juta kay madyo na naman mga apo maka tisip mangga. Bisyo. Sa puan bitaw na liso. Og daris da oh, pangawat na nagipa dito lajuman. Ay, dalaman, ko daris da. Nilaog dai po kasilingan pakawaton gud po di laman hutun okay ram ko na mangawat ilang hutun jadi pud pasipadaan na. Di naman puungan. Oo, na iban mangawat putun pa jud. Okay ra na. Hatag gud ta pero ahal ka pang lagi nangawat na gani giputod pa. Mga inga na ba? Mga abusar na ba? Ang nga na tubtuban. Ito ay nga na ang sarap to ng Mahadjang ka nila. Kanang tubtuban mo na ibot pasabot nga gi. Gibarang. Barang. Napa kay saging? Napakay kay saging ya. Ha? Mupalit me. Kana bang guwang pod nga? Madungag ka. Karag bantek. Palitang puro me. Eh, kuha ka kay bawo mo mig naog saging na ri. Klaro, umpos mga naong rog naog amo. Maglatik og sobras latik me uto pang pustos unas. Ano sa kabata nakatabang po. Uy, wala ba dyan panghunaw? Nanghunaw na. Kano sa hapon? Na, haning kilo. Wajad. Field sa investigasyon, kano sa alas ni muhunaw? Gahapon. Na, kilo man, gahapon. Ganda be? Pildi de gini kabi. Pildi gas kaso be. Galing na tutuan na nagsip ko na sige paghingon. Kanay mo na nigpinanitan. Kato, kamulo pa silang pamanit. Humana ka dyan, guys, oh. Managpanit. Di na ni mag-prepare na pod mig lubi, magkudkod, magkamats lubi, magkuraw-kuraw. Oy, alas 12 na, maniudto na! Maniudto na ka tang, andyan na lang. Okay, danay binaskoy guys, kamunggay. Og bago ni nay. Namiya, oy. Maniudto ta, nilawin kamunggay with bago. Dapat tayo pinirito nga, bangsi. Magkudkod na taglubi. Padadyon ta sa tuang latik kay maghimo matag pinyato. Hay pitaka nga namang hilabot na pusang pitaka. Ha? Kamay. Ah, raga jaga. Oh, lingalingahon naman jud ta. Hilabot na to sang pitaka tanang ngisingisi la man. Ay, kung sugo. Kaw, pangita ra tug nabay ma. Ti ti datong kagwa nga tong gaan mo to kadtong pitaka ha. Puro papel sud resibo. Haladang. Kaigo ba kana dabong mga atong lubi? Sila na magsila na palitan. Nakaw, suguan na silang duha. Ah, nagaligtid lang. Asa ka na sila mga bot. Ala, ro pangidnapo na. Ah, nagaligtid ba? Ay, dali ka guys, kaligtid. Ako na pud be. Kaya imo gamay. Hala, ganahan mo kasi baglo na. Maadyo ra na. Makalikay ko sa tao. Sa karon guys, na virginan ka sining kahang nanay. Oh, rabi ra bang kukuhaw, sinaw-sinaw pa virginan sining kaha. Oh. Bago ka jud kaha, bugata man ni nay, kapatay man ni gipuspos. Virgin nagkaha na moros latik. Libo-libo ratang mani. Hapit na malati. Gusto no bunas. Mo ka nagkaadyo? Ang pagkado dang iko ra. Ala lasaw man. Basaw jud. Na, musigli. Kira na. Raka, mamod sila gini ko na kay laom. Nalilito ka, virgin na ka nanay. Uy, magandang tagbani daan, lubunas. Kuha sa tagbanig unas guys, kay mo ato ang puto na. Agbani mo man to'y hukaran dyan, unos may itong pustan. Unsa ang dadang dadang? Ag urin? Kanang unas nga uning tagdas juta, ato na juta kay lungob-lungob na nas baboy. Ana dang. Eh ato kaptira. Agusay dang kay pang ugasay nas plato. Lagi gudlanan dang. Anda maara maila man utlanan rugi mo nga. Tigbason. Ani lipat sila rin. Is kubal, di man laom. Okay ra na. Gamay ra to. Labian re to na guys. Dali na dang kay awas na to dang naan sa ba pagatong tigbantes apo. Ay ko na bahalas unas dang. Kay magkaraw ko na to dang. Hani ba pagtigkaraw ni sunod man day pud ari. Diin ni nato ibutang gatong bani. Ida nato ibubuon jaag ato ang latik. Ha? Ano karaw na? Lipoy na tagaraw. Kung ibutang gamay. Ibutang pa to ron. Ay butang daan. Sige, ibutang. La ibulibud. Ibulibud rin mo sibo to. Itimon na lagi. Nga hinugay man. Diabetes. Aram awas ini, aram kawa makaso. Yung awas eh, dako na ng saha, awas pa. Ano man imong brada nga murag makatengari na. Oh. Ano ka? Ano man ang braha nga murag lustre na. Lustre na magbrang ay sa nang kaunos. Hugas ani. Gasa na pag imong sige das maganos mabuhi. Uli lang to lang sa init kadyo. Kuya, pupustanan. Madyo nga ni pustanan kay, wait, kuan sa nicho. Hamra lagubo na mag-agi. Daan naman ang panuzo. Wa pa na dang, di pa inga na dang, kuwang pa dyan na. Ari mas palak sa tubig nimo ipato. Daw muli ni na sa dari, mugahi na sa dari. Mo na si Jan. Kare, panaksas tubig, kailangan lang bulawan wa pa na. Grabe ka ni ila parang sablig sa naong no. Ay, di pagkaulos. Sakto na siguro ni. Dali, patuloy dari gamay. Patuloy dari sa tilabanan. Pagkapatilawang sa tayo. Di pa, lakaw na, lakaw na, lakaw na. Hala, insakto na dang! Insakto na! Hauna sa nay! Hauna kay mo gahi na rin na madutlan! Ginukukulbaan ako, dali adang! Dali ah! Dang, dali na! Kulbaan ako! Dali, dali! Bale ba tayo pa? Mao na lagi kay hindi tiluban nagbugdo na sinsa. Dali adang. Karawan tir nga natin kay inis sa tir nga na ah. Sa. Ako ani nga arson ka din ha. Lagi napagod na lang kamay na sobrahan na. Hala, nasobrahan na. Dali, pikas, pikas, pikas! Parang tampo. Pikas, may mag-unas dara. Ano ba ni? Umakatang! Buang na. Ano na, magbalik ko ngayon putos. Di, wala may. Naman. Sige kay grabe initag kuan ka. Nga na ragman ni Bulburan, kinilig matarantam, lagi nga ni Baho. Matarantam ang uwi. Sulbang gulingan. Dili Ginoo. Mabuhi ang gulingan na to na. Kay agdanggan ang inita. Wala na, hindi nga ni marutlan na, mapangat makatanin. Murag na sobrang. Karawa, karawa. Karawa, karawon ba na ini? Aso karawa. Una karawon. Ang kuan sa kutsilyo ay. Nindagan man ay. Ay, nindagan ay. Pag ni. Wala sa itong kapinan. Dagan mo pagwang. Wala harap harap na ni ha. Dai bato bato. Tara, tara, tara. Dagan man. Namin ang tubig man. Wa. Guwapo jud. Mga dumi! Kag mani, sunod na pud ni. Sunod na pud ni mani. Hanag sawsawan na to dang katong panagsandang. Ang gikuha. Na, sudli ba yung tubig kay maputos na. Dili, oy, muna dang. Hindi ko ang putos. Di kay kan sa name kaon ra. Buta ni mo be. Bad si ka be. Dara ka mapustanan, guys. Una sa larang lami aman jud. Imagine, look at that. Adyo pag Haladang. Sobrahan magkaaning kagwang. Wala magding gahi na mag-ato. Pag dapat Init, kutsara oy. dang, kutsara dang. Init pa yan, be. Gusto ka mapaslot? Pag kutsara dang. May enggan. Kurang na pait ra. Di lagi dang gahi. Gahi dang ilagotob dang. Sakto dira gitudlong tatay. Hala ra mang inita di man punit dang. Sibag be, sibag be. Wala sibog mo be, kay tagaan ra mo unsa mabugno na. Sibag mo. Ani ba yung atong na ni? Sibag, sibag, sibag. Ani ba hinlo ba ni? Murag na ay adobo. Di dan na si mani. Kuan hala. Uy, be, nusaksak ra pa be nga init be, paslot ka. Hala dang di mo ko ka magputos dang di man hiwag ako dang. Dak alaman dang adyo lang mo palbi pagamay halar lami agamang mani, guys, at mani. At lami agamang. Ano yung usa man lagi? Ngang nambasa maning bani. Majama mo. Tabi ra nita. Sa ko mani putos dang. Dini meron ko na suman ba? Hala, da nagahadang nga gwapo na pagkabulibod. Ha? Uy, Kuha dito unas dang kang. Ana. Kuha unas dang. Kukunas dit ka bari ka kamao. Kuwang ra ni Rick. Kuha unas. Ito mo. Unas ra imo. Gra. Kuha lagi unas di ka kamo kuha unas. Labor bag mangilo. Hala ra mapuha man jud pagkahimo. Lako na rit. Kuha unas Rick kay kuwang ra ratong kuha. Ang ka ra bang imo isa? Tang dilaman na jud. Baligya ba si? Lami inuning dang. Ano? Hala, ang gapuha. Ikibi ko no ay di pa pait. Ingki bigla wa lus-lus ng wait. Asa ni mo ba? Urus nang imong lagos na ning arang initan ni. Danaho, gamo akong putos. Sa Sa ko sa kaw. Ang magaha. Pagkuha sa lagi dito. Uy, ang dila magdako. Kurap sumangil ra man ka. Kuha dito. Love you, Tati. Ray. Oh, pagaling hurot kasi nung kay ana. Di lagi kaigo. Be, sibog bebe kay nagkarong singot na kubig, paningat ng bugan be. Tagaan lagi mo unja. Abta na tas gahi. Gamay ra mo gud ni. Maputos na. Dak alaman ninyo, dakog bani. Dak alaman. Ay bani. Bani na noon. Ug dakog unas, dak ana lamang pud. Mukha ang ka dahan ni Bede. Na bay di. Ug humanag dang. Daghan man lang. Sakit magang kilid. Valid yan, ah. Ang kalip na na. Di. Hindi garang pani. Lingkod lagi kayo na. Sa kawa manggi. Dalik. Hala ning gawas. Nilanay. Kay nagbugrang kuan. Tati, Ray. Wala pa. Nagahi magud siya. Tuy hakaw. Grabe, kasakit ang kilid, be. Okay, sakit mo ang kilid. Hindi na kumukhaan na lang ma. Bugnaw na, kaya wait. Ubag na itong wait. Mao na ni guys, sa gamang naputo sa unas, unsa kay wa pusta kay among kanon karon. Dang patilaw ko nung tatay dang ug unsa ijahang kuan dang judgment. Tilawis na tayo, ug na mao ba tay? Madyo bang pagka-timing tay? Arago namang panuwagit. Putos na. Ano tunay ba third tunay? Punit. Mother! Gabong-gabong kapur bugahin na ni siya. Sige, okay na, kapasar na. Ha? Pasar-pasar na. Pasar tay? Diyan lagi putos. Putos na, to anas unas. Ingkay ba kuno tay pasar ba? Kapuan dek. Wala naman. Wa man pila may garang gahi atay oy makapangag man. Gusto ra na. Amo man nagibatangag man tay na. Sakto ka to tay kay naukit sa kutsara hatag ni bibi ng kutsara. Bio. Hagpit na ba kayo mong sana? Hagtik na napunit na ang krata gani na mura na magbato. Okay na lagi nakulbaan lagi mi nagkagubot hinuon mi. Ara namang panuwagit kayo. Ay, mapait. Tilawi sa tay lami ba? Ay, pahit. Isa mapunit na. Pero Tilawi sa tay. pa dyan siya. Ikaw na. Tilawi sa gwapuhan ba? Naingas man. Okay. Pero man Ha? Sakto rin kayo. Agay dang pasar sa katang latik dang pwede na dang tuko na negosyo. Uy, lami ba be? Agsina nay ay, wala mo tagay ay. Pabugnawa sa anay. Punit.